ang kaka ug ang langaw. Gusto ni Ginoong gagamba nga pakaslan si binibining langaw. Daghang mga higayon nga gisultihan niya siya sa iyang gugma ug gihangyo siya nga mahimong iyang asawa. Apan kanunay siya nga nagdumili tungod kay dili siya ganahan kanya. Usa ka adlaw sa dihang nakita niya si Ginoong gagamba nga nagpadulong pag-usab. Gisira ni binibining langaw ang tanang pultahan ug mga bintana sa iyang balay ug giandam ang usa ka kolon sa tubig nga nagbukal. Unya siya naghulat ug sa dihang si Ginoong gagamba mitawag, nagpakiluoy kanya nga tugutan siya sa pagsulod. Siya mitubag pinaagi sa paglabay sa nagbukal nga tubig ngadto kanya. Kini nakapasuko pag-ayo ni Ginoong gagamba ug mihilak siya. Dili ko gayod ikaw pasayloon niini. Apan ako ug ang akong mga kaliwat kanunayng magtamay kanimo. Dili gayod namo kahatagan og kalinaw. Gituman ni Ginoong gagamba ang iyang pulong. Ug bisan karon makita sa usa ang pagdumot sa lawalawa sa langaw, ang kaka ug ang langaw.